Ano ah? Wala naman, tumang. Tumang mo, kuhan. Nasa iyo. Ang bata, masunod. Dahil mo muna. Ano ba, apel? Apil mo gani. Sa oras no. Pag bata na, di na matigo sa Hindi na inyo. to tayo balik o vision. Mon. Look, isa ni ma'am. Dahil ka bisita do. Look. Kailan ka din dyan? Ha? Ilog ka? Ayay. Napunta mo mo dire. Wala, sumunod. Ha? Suroy. Baklay na ka? Hindi ka may din. Ha? Hindi mo bilis po ako. Hindi na ba? No. Kaya pwede sumoy. Okay, lapan. No. Pwede mo sa pagkakala. Pwede mo sa pagkakala. Oo, pwede. Pwede daw. Pwede makasulod rin pa sa mga gwapo. Ah, gwapo mga pwede na. Ano nangit ka sa mga mama? Nawag na ka. Nawag na pug ko. Mingaw sa sentral ay. Ambot mo na sentral, mingaw, man na size na. Gawas doon. Ha? Wala pa lang gawas. Ban? Ah, Asa mo di ka ganyan pagulit na mo? Ah, dito sa kuwan. Hindi sa rungoy. Asa? Sa gym. Ang basketball. Ang ah, ah, Gym. Wala na. Ikan po ba? Lawag. Bus out mga maglampi ko. Maglampi ko. ha? Sige siya. Ang talaga may katramahan na yung nanday mo din eh. Kasi paan kita ko.
Ya. Balik. Ito pala yun. Turun. Kita. Tingnan gamay dyan. Kaya ra. Ha? Dili kaya? Kaya kaya. Tara na. Butang. Agay. Tara pa rin. Minsan malit tambal lang dyan. Ha? Sige, mapalitan. Ha? Alaksan eh, parang bibisi. Dua-duha, ha?
Look. Kita ka ba? Salam. Wala na ko nagitinood. Basa ng kabuhay. Kabuhay magka, hindi panood pag yun. Sabay mo sa balay, no? Sabay mo sa balay. Pag uli ron ng balay, mamalit mo ka-ice. Asa ka maglaga. Ikaw magkuhan ron dahil. Mag-ice ka tag-as. Ha? Magimpiyon ang kaldero. Okay, grabe mo kabuhay. Pas-pas kayo mo kabuhay. No? Ito ang kaldero, isutong ice. Tanggalan sa lupin, buwak kang ice, isulot dito. Niya, pagbutan mo sa ice, sabuan mo sa kabasan tubig. Ha? Pagkabukal niya, kung sa gamit niya, din. Siling? Kaman. Putin. Oh. Pagkabukal niya, sa kabukalan lang, iputan mo sa dua kamag. Man, inuman mo karon ha? Inuman yun siya. Ayaw sa tumbog ng matubig ha? Kato inuman niya. Pag inom ng itong dua kakuhan, dua kamag na ininit, inuman yun, yung inom, hindi ka mapasok. Yaw man, isabay na to nimo ang katong tambal ha? Ma. Oh, yeah. Isang oras na lang, abutan na to, 5:30 ha? Yatan mo mag 5:30, 6:30, 7:30. Maglaga ka ha? Kuha mo, tulog ka oras. Oh. Kung namin nabiling na tubig, iyabo, buhat ako kay bago. So 5:30, 6:30, 7:30. Ha? O, niya pagka human na mag-inom ron tulo no? O, ugma na po, katulog yapon, pero bago mamahaw, bago nito, bago nihapon. Unya, kuan mi unya. Ha? Dapat man minuto unya sir, mga alas 20 ko ni mahuman. Kung makaya namang lapas na kayo namang, ipit na rin no? Wari ka balay? Niya, ano na siya, kuha na ni mga 5:30, 6:30, 7:30. Ha? Niya, ugma, katulog yapon, bago mamahaw, bago nito, bago nihapon, ha? Mailon ta ka unya pa? Minuman sa hotel. Kung makuha na tulos na ibig. Mga alas 20 ka sir. Ana? Sige sir. Ano siya? Malong. Pagdalag do ka malong sir. Mabuhi mo dito. Ano ito na? Nadaon ko ka malong, lidyas, jacket, pajama.
Sumera ka kinanak? Grabe ka buhay mo eh. Okay, panunod pa dyan. Ako, saan ba ikaw kinitripan? Sentro. Uy. Patay. Patay. Grabe ka buhay na yung taon. Sige din. Pati paspasas mo ka buhay. Ganahunog ko yung panunod. Hindi naman yung kaon siguro. Ako, gagawin kayo. Pagkaon na nito yung buulong. Nagdahil sa il-il. Sige ba kayo, no? Dagan mo kumumba. Endog na yan. Ako sa mga lasin. May buyo ba nila? Kasi buyo mo. May face. Wala lang ka. May? Hindi mo lang ba po yun yung sige lang ako mo. Ay, kapag. Dapat pinawan niya nila. Makawanit ya. Pag. Oh, patay siya. Patay. Umagi din siya. Oh, teleport ka na. Pinagdagan ko. Gunit pa po, ayaw, gunit pa po. Isa pa na lang po. Ay, iba po, may isa pa. Yan ba? Yan na ang tusan na. Hindi, tawag.